uluhan sa mga labas ug mga parasig. Global Disciple Making Seminar gilunsad sa Mindanao Mission Academy. Mga manunulat sa Zamboanga Peninsula Mission ditapok. Southern Asia Pacific Division Education Director nanguna sa malampusong kulminasyon sa School Administrators and Teachers Leadership Seminar. Ug Zamboanga Peninsula Mission-wide Stewardship Seminar nipukaw sa mga kasing-kasing sa kapin 400 ka mga delegado. Kini ug uban pang makaparasig nga mga balita dinhilang sa MISPA Live News and Commentary. Live gikan sa buhatan sa Hope Channel South Philippines. Kini ang MISPA Live News and Commentary. Mayong uto mga kapaglaom among mga pagbayabi diha kaninyo dinhi sa programa nga maghatod kanato sa pinakalabas nga mga kalihukan sa kapubudan sa luwak sa teritoryo sa hiniusang puwersa sa Southwestern Philippine Union Conference ug Southeastern Philippine Union Mission. Karon adlaw ipapahulay sa 9 sa bulan sa Marso tuig 2024 among iato diha kaninyo ang mga pinakalabas nga mga kalihukan nga mga balita sa kamatuoran. Ug nagdalaw akong paglaom uban ang puwersa sa katawhan sa Dios kinyong kapaglaom makardayham alang sa MISPA Live News and Commentary. Alang sa unang balita nga makapadugang sa atong kadasigon ug magdala kanato sa paghimaya sa atong buhi nga Dios, usa ka Youth Leaders Convention ang gipaygayon sa South Philippine Adventist College nga gipasiugdahan sa Southeastern Philippine Union Mission alang sa mga kabatanunan gikan sa nagrilaing misyon o conference nga sakop niini. Walay laing tumong niini kundi ang pagdasig sa itong mga batanon o pagbansay kanila alang sa buluhaton sa pagmantala sa mayong balita. Alang sa duwang detalye, aniyas kapaglaom Gisalyn Meslos. Kapaglaom Gisalyn. Nagkaisa ang mga batanon gikan sa nagkanlaing mission o conference sakop sa Southeastern Philippine Union Mission dinhi sa South Philippine Adventist College Campus alang sa pinakaunan ini nga Youth Leaders Convention nga dunay timang I Am Sent. Gisugdan ang mga Youth Leadership Convention adlang Biyernes sa Pebrero 23 di ng mga kabatanunan sa nagkanlaing mission o conference malipayong nisugat sa pag-abli sa maong programa. Diin gipalaila ang mga magsusulti sa tibok tulo ka mga adlaw. Pagkagabi sa Biyernes, gisugdan dayon ng una ug ikaduhang plenary session diin gisgutan ang Senior Youth Leadership ug Ambassadors Program. Sayo sa kadlawon sa Sabado, si Elder Colin Hon, Director of International Ministries, nahimutang sa Australia, di naghatag og pampadasig sa mga kabatanunan. O gisugdan ang ikaduhang programa sa Sabbath School, din ang mga kabatanunan nakadungog og mas nakaila pa kung unsa ang programa nga Master Guide, Adventurer ug Pathfinder. Si Pastor Danielo Palomares, President sa bagong Southeastern Philippine Union Mission, naghatag og mensahe ug nagpahinumdum sa mga kabatanunan nga gipadala sila sa Ginoo na adunay purpose, nga adunay mensahe ug nga kinahanglan na i-share sa ubang tao labi na ang nanginahanglan sa mensahe sa Ginoo. Nagpadayon ang maong programa pinaagi sa mga plenary session, mao ang pagpailaila sa mga programa nga Voice of Youth, Public Campus Ministry, Young Professionals, Young Adults, 1 Year in Mission, Bible Reading Project, Prayer Network ug Friendship Camping. Gitapos ang maong programa adlang Domingo sa Pebrero 25, pinaagi sa commitment ug giampuan sa mga youth directors sa nagkanlaing mission. Here am I, sent me Lord. Mo kana ang malipayong singgit sa mga batanon, human sila gidasig pinaagi sa mga plenary session. Duyog ang ilang pakigsaad sa kanunay sa pagtubag sa tawag sa buhat pagmantala sa maayong balita. Gikan dinhi sa South Philippine Adventist College, Gisalyn Meslos, MISPA Live News and Commentary. Atong kanunay apil sa itong mga pagampo ang mga programa alang sa itong mga kabatanunan sama niini. Dang salamat sa mong report kapag laom Gisalyn.
Mga higala sa Mindanao Mission Academy, pagpalambo sa kahanas alang sa mga membro sa MSA kon Ministerial Spouses Association sa North Central Mindanao Conference, gilunsad. Atong sayro ng balita, gikan kagapaglaom Idani Fuentes. Usa ka kaliyukan alang sa ato mga ministerial spouses nga muhatag og dugang kahibalo aron sa pagbansay sa ato mga kaigsunan. Ang maong kaliyukan gilusa din sa tuang tunghaan sa Mindanao Mission Academy, Mantika, Misamis Oriental. Bisan sa kawadon sa kuryente, wala kini nakapakgang o nakapahunong sa pagpadayon sa paglampos sa programa nga gilusad dinhi sa Mindanao Mission Academy. Kini ang programa ni MSA Coordinator nga si Ma'am Miraflor Bacalares nga nagpahigayon na usab og usa ka kalihukan alang sa tanang ministerial spouses sa North Central Mindanao Conference alang sa pagpadayon nga pagbansay aron usab kini ilang mapahat sa mga kaigsunan ilabi na sa mga kababayenan sulod sa atong konferensya. So niya kami karon dinhi aron sa pag-review, sa pag-remind sa matag usa ka namo ug unsa ang among labi na sa humanitarian services. Salamat kayo sa mga advokasya no sa grupo labi na sa PAMAS, labi na sa simbahan nga napuluyuan Seventh-day Adventist kay tungod dugay-dugay na pud namong pangandoy labi na sa mga daotan nga panahon no nga dili taon mi makasugakod o mahatod sa mga pasyente unsa ba ang pwede namo buhaton aron makasalba sa isa ka buok kinabuhi no. Ako kayo pasalamat nga puon nga mapanalinganan mi sa panahon nga unta kani madayon namang gyud. Dako kayo tabang sa amuang katawhan diri sa isla. Salamat kay Lord o labi na sa mga tao nga nag-uban nga aning nga proyekto no ang ganyo gid kanunay nga dili kita permibiyaan katungod na permi sa tuang loyo. In behalf of the people of Sarangani, maraming salamat po. Ang panag-uban na himong panalangin ilabi na gyud sa mga kaigsuonan dapit sa Balut Island. Pinaagi niini mahimong mapadali ang pag-abot og tabang ngadto kanila ilabi na gyud in terms of emergency. Balut Island, I will go. Wherever the art of medicine is loved, there is also a love of humanity. Kini si Kapaglaong Francis Pilidar reporting alang sa MISPA Live News and Commentary. Dalaygon ang Diyos sa pagtambayong sa mga magbubuhat sa Southern Mindanao Mission o PAMAS alang sa buhat sa Diyos. Mga kapaglaong pagbansay alang sa kalambuan o liderado sa mga magtutudlo o mga tigdumala sa tibuok Western Mindanao, gitutukan sa Education Department alang sa dugang kasayuran, ania si Kapaglaong Rohani Mangkaw. Ang Department of Education sa Western Mindanao Conference nagpahigayon og usa ka leadership seminar alang sa mga magtutudlo og administrators dinhi sa WMC Church Gango, Ozami City niadtong Pebrero 22 ngadto sa 24, 2024. Sa usa ka espesyal nga kahigayunan, ang mga magtutudlo gikan sa lain-laing tulunghaan sa buhatan sa Western Mindanao Conference apil ang mga leader sa edukasyon nagtipon alang sa usa ka serye sa mga dinamikong seminar. Uban sa inisyatibo sa Departamento sa Edukasyon ug Kalabutan sa Simbahan, ang seminar nagtinguha og paghatag og kaalam ug mga estratehiya nga kinahanglanon aron mahatuyok sa mga hamubo ug mahimayaong panagway sa edukasyon karon. Our objectives of the seminar is to equip our teachers as well as our leaders in the church, in our church school, to become effective in their responsibilities as they are going to lead the education department. Uban sa tema nga character above intellect, ang nag-umol nga mga partisipante gipatambungan sa usa ka dakong pahinungod gikan kang Dr. Bienvenido G. Mergal, ang Education Director sa Southern Asia Pacific Division. Siya nagpadangat sa mga magtutudlo nga naghimaya sa ilang kahibalo ug nag-ila sa kinahanglanon nga pagtukod ug pagpauswag sa kinaiya sa mga estudyante. Sa maong seminar, gilunsad usab ang mga importante nga topiko sama sa
classroom management, classroom assessment, item analysis, strategic plan integrating academic and spiritual master plan, parameters of church board, school board and school management, o conflict resolution. What caught my interest the most is the topic, conflict resolution in school, highlighting focus on reconciliation, not on resolution. Romans 14:3 says, "Therefore, let us stop passing judgment on one another. Instead, make up your mind not to put any stumbling block or obstacle in the way a brother or a sister." Ang paglambo sa kaalam sa atong mga magtutudlo, dili lamang nagahatag og inspirasyon alang sa atong edukasyon, apan kini nagahatag usab og inspirasyon sa atong mga estudyante nga puhon makabaton og malinawong kaugmaon. Gikan dinhi sa WMC Gango, Ozami City, kini si Kapaglaom Rohani Mancao alang sa MISPA Live News and Commentary. Ang Ginoo magapanalangin sa atong mga magtutudlo ug dahang salamat sa mong report, Kapaglaom Rohani. Alang sa balitang international, Adventist Church sa Jamaica nakadawat sa taas nga marka alang sa kolehiyo nga edukasyon ug ang ADRA kod Adventist Development and Relief Agency nagpadayon sa ilang mga pagpaningkamot sa pagtabang sa usa ka tuig human ang dakong linog sa Turkey ug Syria. Aniya ang tibuok detalye gikan kang Kapaglaom Kin Salarda. Professor Emeritus Errol Miller, usa ka Jamaicanong magtutudlo ug author, nagpasalamat sa Seventh-day Adventist Church sa pagtabang sa edukasyon sa kadaghanang Jamaicano sa panahon sa kolonyal pinaagi sa pagtukod sa West Indian Training School ug karon ilado nga Northern Caribbean University. Gipasidunggan ni Miller ang integridad sa simbahan sa pag-ila sa kinahanglanon alang sa serbisyo sa edukasyon o panglawas nga gipasagdan sa British colonial government. Gipadayag niya ang quadrilateral nga formula sa simbahan nga positibo nga nakaapekto sa katilingban sa Jamaica. Edukasyon, pagbalik og literatura sa ebanghelyo, panglawas o simbahan. Gi-highlight ni Miller, kinsa mo kilalang mananaliksik o magtutudlo sa Commonwealth Caribbean ang unikal nga mga kontribusyon sa simbahan sa Jamaica. Nakit na ang ilang pagdala sa co-edukasyon, work-study programs ug mga trabaho sa industriya alang sa mga estudyante. Gi-encourage niya ang mga simbahan sa Jamaica nga magtinabangay aron magkahiusa sa tingog sa pagsangyaw sa ebanghelyo ug ang kinahanglanon sa paghinusol aron mapugnan ang mga isyu sa kinaihan sa tao. Gipasalamatan ni Miller ang liderato sa Seventh-day Adventist Church bisan sa mga di pagkasinabtanay sulod sa ilang membro kalabo sa pagsalmot sa ubang denominasyon sa Jamaica batok sa COVID-19. Niadtong Pebrero 6, tuig 2024, usa ka dakong linog sa teritoryo sa Turkey ug Syria nga nagdala og grabeng kadaot og libuhan ka mga kamatayon. Ang hinungdan sa kinatibuk ang 8.8 milyon nga mga tawo apektado ubos sa 3 ka milyon kini nga nanginahanglan og humanitarian nga tabang. Ang ADRA nga team nagtabang sa mga labing apektado, lakip na mga bata, buntis nga mga babayi ug mga tigulang. Sa Turkey, dunay kapin 50 ka mga trabahante ang gidispatso, nga nihatag og kapin 9,000 ka mga tao ug mga tent, gas para sa mga lutuanan ug mga mainit nga panapton. Ang ADRA nag-distribute og 14,005 ka mga pagkaon, 3,572 ka mga parcel sa pagkaon ug 590 ka mga kutson, ug nag-repair sa 3 ka mga emergency nga gipahuwanan. Alang sa dugang nga kasayuran, pwede na itong mabisita ang opisyal nga mga balita sulod sa Seventh-day Adventist, ang ANN o Adventist News Network sa Facebook o website. O magkato ang mga impormasyon nga nakailap kay sa Balitang International, ikaw ug ako mahatagan og paglantaw sa maayong kasinatian bisan asa man sa kalibutan. Kini sa Kansalarda, alang sa MISPA International. Dan salamat sa Balitang International, Kapaglaom Kin Salarda. Mga higala sa pagbalik, mga manunulat sa Zamboanga Peninsula Mission, gitapok aron sa pagduso sa buhat Ebanghelyo,
pinaagi sa media. Og Tambulig 70 Adventist Church gisaulog ang ika-72 anyos sa ilang iglesia. Og sa unsa daw alang sa selebrasyon sa Women's Month, kanus-a og unsa man gyud ay ang insaktong edad sa mga kababaihan aron sa pagminyo ato kanang sayran unya kauban sa paglaom tawing galigo dinhilang sa MISPA Live News and Commentary. Ang kinabuhi sama sa balud sa dagat. Usahay linaw, usahay baluron. Adunay mga panahon nga kusukusuhon sa bagyo sa pagsulay, ug usahay moabot ang kangitngit. Apan luyo ni ining tanan higala, paglao mo kupti. Itugyan mo sa Dios ang tanan, ug siya magapakalma sa mga unos, ug kita iyang dig-unon. Nganong nalisang man kamo, wala ba kamo'y pagsalig? A message from your friend, Hope Channel South Philippines. Bisan sa kadako ang atong mga pagsulay sa kinabuhi mga kapaglaom, ang Ginoo kanunay magauban kanato. Sa katuyuan nga makabot ang mga balita o mga sugilanon nga manindot gikan sa nagkadayang iglesia sakop sa Zamboanga Peninsula Mission, usa ka writers summit ang gipahigayon, diin gitapok ang tanang mga manunulat. Ani ang report ni kapaglaom Sandra Ray Bato Balonos alang sa dito. Hugpong sa mga manulat nagkahiusa alang sa usa ka writers summit sa katuyuan nga makabot ang mga sugilanon ug mga balita nga mga nindot gikan dinha sa kaumhan. Gibuhat ang maong panagtigom dinhi sa Zamboanga Peninsula Mission Function Hall. Pinasahi nga pagtagbo sa bulan sa Marso ang nasinati dinhi sa Zamboanga Peninsula Mission Function Hall alang sa usa ka panagtigom ug pagbansay sa mga manunulat sa nahisakpan nga misyon. Sa temang Penning Hopes, Persevering Memories, Inspiring Lives, mga magsusulti nagpahat sa mga kaalam alang sa pag-uswag sa mga talento sa delegado nga nagtambong. Through this workshop or summit, I learned so many things about news writing, about feature writing, about journalism, also photojournalism, wherein those learning that I gained from this workshop and Writer Summit, I could use this and train our pupils in our school, because this will be a great help for the children, wherein they can also learn and grow writing not only stories about themselves, but also stories in the Bible, which could inspire and help people to develop and love the Lord God, that everything that He has done for us. Usa sa mahinungdanong tumong niini mao ang pagkabot sa mga kalihukan gikan sa lokal nga mga iglesia ug tulunghaan ngadto sa mga katawhan pinaagi sa printed and online publications. Adunay 60 kapin ka mga delegado gikan sa nakalaing-laing mga distrito ang nakikauban, mga batanon, magtutudlo sa mga church school ug bisan mga hamtong nga gustong moapil niini nga buhat. This Writers Summit at ZPM has impacted me in many ways, but I'd like to cite only two ways. One of it is it has brought refreshing to me as in my journalism experience, since I had been a journalist in my younger days. And the second is that it has enhanced also my writing experience, especially for my Savior, knowing that I could also share the good news to the people around, considering that we are admonished especially that by pen and voice we are to proclaim Jesus, His life, His death, His ascension, and His work as our mediator, and His imminent return. Gisaysay sa mga magsusulti ang sukaranon sa pagsulat, sama sa photography principles, news and feature writing, pamaagi sa paglambo sa talento o uban pang pagpadasig. Human ining mao nga seminar atong tanawon ang integration sa atong mga outputs gikan sa atong mga seminarians nya kani nga mga istorya atong ibutang didto sa website sa Zamboanga Peninsula Mission. Hoping nga kani nga mga istorya makahatag og inspirasyon, makahatag og kadasig, makahatag sa mensahe sa paglaom ngadto sa uban.
Usa sa mga magsusulti mao ang kanhing Communications Director sa Southwestern Mission Attached Field na kun karon ilhan as Zamboanga Peninsula Mission, Dr. Matilde Benito. Din usa-usab sa nagsugod sa DL Fuente official publication of Zamboanga Peninsula. Giubanan sa hingpit nga pagsuporta sa Southwestern Philippine Union Conference Communications Director Pastor Roxy Pido, kauban ni Kapaglaom Ken Salarda. Writing is very, very important kay it is our way of expressing kung unsa atong mga experiences, unsa atong mga activities nga ginahimo sa church, so that people will also have an understanding ingana di ay ang Seventh-day Adventist Church. Gitapos ang mao nga panagtigom sa usa ka pinasahi nga commitment service din ang atong mga bisita kauban ang atong communications director sa ZPM naghatag og personalized pen simbolo sa pagtawag kanila dinha sa pagsulat para sa Dios. Luma sa paglaom, mga handumanan ipatunhay o kinabuhi madasig pinaagi sa mga sugilanon nga magahatag og inspirasyon sa atong pagkinabuhi. Kini alang sa pagpaabot ngadto sa mga katawhan sa dakong gugma sa Dios Amahan. Kini si Sandra Day Batubalunos alang sa MISPA Live News and Commentary. Daghang salamat sa mong report kapaglaom Sandra ug padayon sa pagbarog nga malig-on ug malawtayon Zamboanga Peninsula Mission. Alang sa unsa daw, #late marriages o #blessed singleness, hinungdan daw niini kinasubraan na pag-empower ang mga kababaihan. Unsa daw, kanusa o unsa man gayo di ay, ang insaktong edad sa mga kababaihan aron sa pagminyo. Anihas kapaglaom tawing galigo alang sa unsa daw. Who around the world, girls? Who around the world, girls? Who around this mother? Who around this mother? Unsa daw? What's up mga kapaglaom? Tingali nakagets sa mo kung unsa usab mga atong pagaisgutan karon. Walay lain kundi ang National Women's Month Celebration. Tungod kay kini ato man gisaulog matag bulan sa Marso. Unsa daw? Karong tuig 2024, ang tema sa maong selebrasyon nagingon, We for Gender Equality and Inclusive Society. Ug ang tumong nini mao ang pag-empower sa atong mga kababayenhan. Apan, ang social media bibo nga nagisgot nga ang mga kababayenhan daw masubrahan na sa ka-empower. Busa kadaghanan, wala na plano magminyo o dugay na magminyo. Unsa daw? #late marriages o #blessed singleness. Resulta daw kini sa nasubrahan ka empower. Unsa daw? Ikaw, unsa imong ikasulti niini? Tara, atong paminaw na atong hungihong sa atong mga higala kabahin ani nga isyu. Unsay pinakamaayo nimo nga itambag sa atong mga kababayenan? Sayo magminyo or dugay magminyo? Para sa imo ha? Dugay magminyo, boss. Dugay magminyo, sir. Dili sa ingon magminyo, dapat makuan sa kanang magpundar sa ba? Pwede sa depende ra na sa kuan mga batan-on ron. Gusto ba sila mosulod dali sa ilang kaminyoon? Oo. Basta importante magkasabot lang. Ay dili man sa nga dugay magminyo, boss. Para sa ko dapat magminyo ang mga kababayenhan kanang nasila saktong kuan bitaw boss nga makabarog na sila silang kaugalingon nga kang andam na ay kanang makabuhi na sila silang pamilya bitaw boss nga dili na magsalig sa ginikanan. Tungod sa kanang sa panahon karon ba nga sa kalisod bitaw, labi na ang pinakauna gyud is ang rice karon grabe na kamahal gyud. Pero kung nanay plaster, example nanay kung okay ang laki ng minyo maayo. Pero kung wala gani lisod pa ayaw. Lisod kaya gyud. Unsa daw? Unsay pahimangno sa Biblia kabahin sa insaktong panahon sa pagminyo sa mga kababayenhan. Ang insaktong edad sa kaminyoon nagdepende gyud na sa maturity sa usa ka babae. Ang pulong maturity sa sibil nga balaod gibutang nila nga
18 ang sa lalaki o ang sa babae, naa sa dapit sa 21 kinahanglan nga mauna siyang mo decide sa iyang kaugalingon. Mauna siyang mo sabot sa mga suliran sa kinabuhi. Ang iyang lawas makasagubang na sa mahimong katungdanan ingon nga asawa ug mahimong katungdanan puhon ingon nga inahan. Ang plano sa Dios para nimo maayo. Kung sa ayaw ka balaka, kadili ka madaot, kung itugyan nimo ang imong kinabuhi kaniya, giyahan kaniya sa mga desisyon nga imong himuon. Imong konsiderahan nga ikaw hamtong na sa panlawas, sa panghuna-huna, nga kamao ka na musabot sa mga sagumanguno nimo nga problema ug ang imong dawatunon nga tahas kung maminyo ka na. Kana nga duha ka responsibilidad ngunay bantayanan mo na nga dili maayong sudlan ang kaminyoon sa kababayan-an nga irresponsable pa sa huna-huna ug bata pa sa panlawas. Unsa daw? Mga kapaglawom, adunay mga nagminyo og sayo, nagpadako sa ilang mga anak og sayo, og nagmalipayon. Aduna usab ulahing nga nagminyo og nalipay gihapon sa ilang kaminyoon. Apan ang kinabuhi walay manual busa, tuguti ang Dios ang makakupot nini aron atong maangkon ang tinun-anay nga kalipay. Tungod kay kita mga anak sa Dios. Atong dumdumon ang Psalms 114 verse 15 nagingon, happy is the people whose God is the Lord. Kini si tawing galigo ng utana, unsa daw? Daghang salamat kapaglaom tawing galigo. Sa laing bahin, 72 katuig sa giya o kamayo sa Dios, gisaulog sa Tambulig Seventh-day Adventist Church, ang detalye gahatag ni kapaglaom Florimar Mirafuentes. Usa ka kahigayunan nga puno sa kadasig ug paghandom alang sa maong istorya sa kasaulugan ang adlaw sa mga kaigsuunan sa Tambulig Central Church sa pagselebrar sa ilang ika-72 nga anibersaryo nga gisaulog dinhi sa Tambulig, Zamboanga del Sur adlaw Sabado, Marso 2, 2024. Ang Tambulig Adventist Center nga nahimutang sa sentro sa Happy Valley, Tambulig District, puno sa kahinam tungod kay kini nagtimaan sa iyang ika-72 nga church founding anniversary. Ang programa gisugdan uban sa pagpasalamat ug sa pagpaila sa mga pioneer, ang saksi sa simbahan sa panahon ug oportunidad ug edad. Kini siya nagtamatuod lamang nag-exist ang atong buhi nga Dios o gadto sa mga katawhan dinhi sa palibot. Makita po nila nga ang atong iglesia dili lamang ni basta-basta nga iglesia, kundi ang atong buhi nga Dios nga gilagaran nato. Makita nila nga nag-exist o nagapadayon hantod ni mga katuigan o hantod pa sa tanan ng mga katuigan nga mabot na makita nila nga ang Seventh-day Adventist magin ang pinakatinuod nga atong angay sundon sa atong pagpangalagan. Salamat. Subay sa tema nga Keeping Faith Amidst Crisis, Resilience for Heavenly Quest, kini nahimong mabulukon na higayon sa pagbisita sa Pangulo sa Southwestern Philippine Union Conference nga nangulo sa kongregasyon sa iyang labom nga mga pulong sa kaalam ug padasig sa selebrasyon. Sa mga butang nga din, makahimot na pag-alagad ng lingkod, keep on working for the Lord. Kaya butang busy ka sa buhat sa ginagawa. Huwag magladis with away. Pero huwag ganing may buhat, dili mo ka pwede mo busy, di ka pa naman sa sayo. So one of the reasons why people they are actually became discouraged because they look at the limitations of others. But they focus on Jesus, who is the perfect example, and work for the services of others, you can move on straight forward towards the realization of our dream, and that is to be with God forever. So be strong, be firm, don't be shaken, and always keep busy working for the Lord. To be strong in God. Ang selebrasyon nagdala sa pag-ampo, pagdaig ug kinigiubanan ug hulagway sa pakigdait ug pagtuo sa pipila ka mga individual nga nidesisyon sa pag-apil sa sagradong bautismo. Ang selebrasyon sa ika-72 nga anibersaryo sa Tambulig Adventist Center nagpakita nga bisan unsa pa man ang atong giatubang nga mga kalisod, ang atong pagtuo ug pagkabag-uhan magpadayon.
gikan dinhi sa Tambulig Adventist Center, Tambulig, Zamboanga del Sur, kini si Florimar Mirafuentes alang sa Mizpa Live News and Commentary. Daghang salamat sa mga report kapag laom Florimar o Dalaygon ng Diyos, Tambulig Seventh-day Adventist Church. Dugang nga balita gikan sa Tambulig, pagbukas sa bagong yugto, ang Tambulig Adventist Elementary School nagsaksi sa pagtugyan sa opisina sa principal. Si kapaglaom Chimar Cordero, magabalita. Malampuson nga gisaksihan ang usa ka turnover ceremony sa principal's office sa adlawng Domingo, Marso 3, 2024. Dinhi sa Happy Valley, Tambulig Adventist Elementary School, Zamboanga del Sur. Kabahin sa selebrasyon sa ika-72 Church Anniversary sa Tambulig Adventist Center. Ang adlawng Domingo napuno sa kalipay o kahinam sa mga kaigsuunan ug mga kabataan sa gipahigayon nga mga aktibidades. Ug luyo sa kalingawan, usa-usab ka espesyal ang gipahigayon nila bina sa principal sa eskwelahan sa Tambulig Adventist Elementary School na opisyal na ang ipagamit o gihatagan og bag-ong istruktura sa office principal. Mao kini ang unang office sa principal nga si Sir Nelson Alaban sa sulod sa mga pila ka katuigan nga siya nagserbisyo dinhi sa Tambulig Adventist Elementary School. Dako kay ni siya og katabang tungod kay diri na nako i-accommodate ang mga parents kuna sila panginahanglan at the same time sa mga kabataan. Kay nagaplano ko nga diri nako ihimo ang akong mga prayer sa mga parents, especially sa mga kabataan nga ilang ma-feel nila nga welcome sila diri sa atong eskwelahan, labi na sa atong bag-o nga principal's office. Ang bagong opisina sa principal usa ka donasyon gikan ni Sir Winfredo Akain, kauban sa iyahang pamilya. Usa ka elder sa Tambulig Adventist Center. Usa ka pamatuod sa ilahang pagtuo ug pagsuporta sa misyon sa eskwelahan. Tungod sa kaluoy nako nga wala gyud ang ika-19 ka eskwelahan sa Western Mindanao Conference, wala gyud principal's office. Mao na nga nagkahuna ko nga ako na lang sponsoran. Ako yung sponsor. Pinagi sa gugma. O kadumanan po na mo din sa Iglesia Tambulig. Ang seremonya gipanguluhan sa espesyal na pakig-uban ni Pastor Junifer Coligado, ang kasamtangang Southwestern Philippine Union Conference Youth Director. Kini gipanalanginan idubanan sa pagdasig sa pagtuo og dedikasyon sa paghatag og Kristohanong edukasyon. Ang ako nga mensahe sa ato ang leadership dinhi sa atong eskwelahan, labi na kang Sir Alaban og sa tanan nato nga mga teachers og sa tanan nga mga kaigsunan, nga kini nga building ato nakita usa lang kini kasinugdanan sa dako nya nga building nga ato nga gipangandoy alang sa ato nga mga kabataan. So nga ko lang ibilin kaniya magpadayon kita sa pagampo og mainantuson sa tanang panahon kay wa kita masayod nga pila ka mga panahon masugdan usab sumpay niini nga building alang sa ato nga mga kabataan. Pagkatapos sa seremonyas, dako ang pangandoy og paglaom nga kini magpadayon ug mahimong usa ka source of planning for the school ministry. Mahigugmaong dapit sa mga estudyante ug mga magtutudlo nga adunay edukasyon ug moralidad. Gikan dinhi sa Tambulig Adventist Elementary School, kini si Jmar Cordero alang sa Mizpa Live News and Commentary. Daghang salamat sa mga report kapag laom Jmar. Dugang nga balita gikan sa Western Mindanao, Southern Asia Pacific Division kon SSD Education Department nanguna sa malampuson nga kulminasyon sa School Administrators and Teachers Leadership Seminar sa Gango, Usami City. Magabalik sa paglaom Florimar alang sa report. Kapin kun kulang 150 ka mga educational leaders ug teachers gikan sa lain-laing tulunghaan sa buhatan sa Western Mindanao Conference ang mitambong sa unang adlaw hangtod sa katapusan sa Schools Administrators and Teachers Leadership Seminar nga gipahigayon sa Western Mindanao Conference Church, Gango, Uzamis City sa adlawng igpapahulay Pebrero 24, 2024.
Si Dr. Benvenido G. Mergal ang naghatag sa special na mensahe hangtod sa commitment service ug ang serbisyo gisundan sa usa ka dedikatoryong pag-ampo sa pagsaad. Keep up the good work. The Lord is coming very soon, and our goal is to impress into the minds of our young people about the knowledge of God and also to make transformation in our lives. Let us remember the Lord has called us in a very special purpose, and we are working in a very important institution, and that's the school. So I would like to encourage all of you to continue praying the Lord and also continue the best. Ang atmosfera na puno og pagtahod ug pagsinati samtang naghiusa ang mga nagtambong sa pagampo ug pagdayig ug kini nagpakita sa usa ka malig-on nga kahiusahan taliwala sa edukasyon ug pagtuo. Para nako gyud kining commitment mao gyud ni ang pinakanindot kay nga naman dun na magitay lig-on nga pagigsaad nga atong himuon ngadto sa Ginoo. Not only for our kining gitawag sa ato nga buluhaton ingon nga magtutudlo, then apil na usab nini ang ato nga pagtugyan sa ato nga kanang kinabuhi nga ingon nga magbubuhat sa Ginoo nga mahimo natong ma-impart ang ato nga kaybalo ngadto sa mga kabataan, especially atong mga kabataan nga naghandom pod nga makapuy og langit nun nga puloy-anan. Ang pagpalambo sa kaalaman o pagpalambo sa karakter, isip mga magtutudlo sa atong mga tulunghaan, usa ka importanteng dedikasyon o kini kinahanglan magpabilin samtang kita magapadayon sa pag-alagad sa katawhan ug sa Dios. We are WMC teachers. We will go! Kini si Florimar Mirafuentes alang sa Bizpa Live News and Commentary. Daghang salamat sa mga report, Kapaglaom Florimar. Sa pagbalik, Zamboanga Peninsula Mission kon ZPM White Stewardship Seminar, nipukaw sa mga kasing-kasing sa kapin 400 ka mga delegado. Pag-atiman sa 85 katuig, kon pagtimaan sa 85 katuig sa pagtuo, kon 85th founding anniversary, uban sa mga minungdanong programa o mga pagpaila sa bag-ong ministro, gipahigayon sa Mount Nebo, Osmeña, Zamboanga del Norte. Kini uban pang mga balita ang atong atangan, humanin ni pipila ka mga pahinumdum. Ang kabukiran naghatag kay nato og nindot nga talan-awon. Nagkalain-laing matang sa hayop ug kakahuyan, ug naghatag usab og proteksyon batok sa kusog nga hangin ug bagyo. Ang mga kahoy usa ka importante nga bahin sa atong kinabuhi. Sila naghatag kanato og limpyo nga hangin ug talagsaong kaanyag sa kinaiyahan. Sila usab nagahatag og puloy-anan sa daghan nga mga hayop ug insekto. Ang kabukiran ug kakahuyan nagpahinumdum kanato sa kaanyag sa gimugna sa atong Ginoo ug nagkinahanglan kini sa atong pag-amping ug pag-amuma. Atong buhaton ang atong bahin sa pagproteksyon niini alang sa sunod nga henerasyon. Iyahat nako ang ako mga mata ngadto sa kabungturan. Diin ba magikan ang akong tabang? Ang akong tabang nagikan sa Ginoo nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. A message from your friend, Hope Channel South Philippines. Atong ampingan ang atong kinaiyahan dili lamang para sa atong kagulingon, kundi para usab sa sumusunod nga henerasyon. Daghang salamat niya nga pahinumdum. Puno sa mga sugilanon og testimonya sa pagpadasig ang milukop sa tibok Zamboanga Peninsula Mission Adventist Convention Center atol sa gipagayong ZPM White Stewardship Seminar, din nipukaw sa mga kasing-kasing sa kapin 400 ka mga delegado. Atong sayro na detalye gikan Kapaglaom Aika Madel Zombrana. Kapaglaom Aika. Naglaab ang kadasig ang milukop sa tibuok Zamboanga Peninsula Mission Adventist Convention Center
tungod sa mga pagpadasig o mga testimonya gikan sa mga kaigsuonan sa Baan Church o mga pangulo sa Departamento sa Pagkapinyalan. Ika-22 hangtod sa ika-24 sa Pebrero tuig 2024 gipahigayon ang ZPM-wide Stewardship Seminar nga niabli sa mga una-una sa kapin 400 ka mga delegado kabahin ni ining regular and systematic giving education. Gipanguluhan ang mga programa ni Pastor Pipito Natividad, ang kasamtangang Stewardship Director sa Zamboanga Peninsula Mission ug ang mainiton nga pagsuporta sa mga pangulong bisita gikan sa Southern Asia Pacific Division Stewardship Director Pastor Jibel Simba ug ang Southwestern Philippine Union Conference Stewardship Director nga si Pastor Michael Kapapas niawhag sa mga kaigsuunan sa pakiglambigit sa bulaton sa Dios dili lamang sa lokal kundi bisan pa ngadto sa tibuok kalibutan pinaagi nining COP o Combined Offering Plan. Magtulo pa lang katuig. Ikatulo katuig karon. So tibali duha pa katuig ang milabay nining atong gitawag intensified nga promotion sa COP. Unya dako na kayo ang kausaban sa dagan sa mga igsuonan o sa mga iglesia nga misunod nga tinud-anon nga mga mituman. Sa matag halad na to, nasayod ta nga ang kausa sa Ginoo sa tibuok kalibutan atong nasuportaran malipay gyud ka. Kada usa nga misinati niini nga pag-practice sa Combined Offering Plan do na gyud kausaban sa kinabuhi, kinaiya og sagara sa ako nga nadunggan sa mga misulay kami na sa 10% or more moingon gyud sila dili ma-explain. Kanang regular systematic giving is the system of system of distribution, COP. Combined Offering Plan, tanan mga halad diha na ibutang sa Combined Offering Plan, isara. So as WPUC, kini ang katapusan sa mission na pagtuyok na mo. So makaingon ta nga na tuyok na tanan ang mission conferences, pero ang mga churches wala pa kay na depende sa mga na-encourage na po nato ang mga stewardship directors sa mission level sa conferences kay sila pod mapadasig sa mga pastors, information sa mga pastors. Kaya mga pastors dito na sa district. Dugang pa ang mga kasanatian og testimonya sa mga kaigsuonan gikan sa Baan Church kabahin sa COP kun giunsa pagpanalangin sa Dios ang ilang mga tagsa-tagsa ka mga panimalay ug ilabi na ang iglesia sa kinatibuk-an. Nabag-o sa akong kaugalingon kana bitang dili ko dali ma-discourage. Tungod kay ako may leader sa iglesia, kung makita nila nga yun ana, murag dili maayan dating. Hindi ko dali ma-discourage, unya murag kontento ko bisan gamay ra akong income. Nga gamay ra ang among income, pero nakita nako nga sa pagsulod na mo COP namo ni Mrs. nga ang mga bata nakahuman sa pag-eskwela. Usa sa gipasalamatan nako ang epekto sa COP pagkamatinumanon sa tithes tungod kay ang mga kabataan natudluan po namo sa pagkamatinumanon. Daghan sa mga kaigsuonan ang nahingangha og niapil sa pakigsaad sa paghatag og pagtuman sa Combined Offering Plan alang sa pagpalambo sa atong buluhaton sa pagpakaylap sa maayong balita ngadto sa tibuok kalibutan. Ako namon ko sa DepEd, dayon namo big business gamay. So gitry lang gid namo siya nga mahimong faithful gid sa amo ang tithes og offering kay sa una kanang tithes lang gid ang offering kung unsa lay mahulbot pero wala gid mi nakitaan bitaw nga kanang murag changes sa amo ang life pero nakita namo nga amo ang church nag-struggle. So pagkadungog namo ani nga promotion, amo siya gitik as a challenge. Tungod kay wala pa man nag-start ang amo ang church. So kami nga magtiayon mao ni una og himo ato. So gisalig jud namo sa Ginoo tanan, nagkuha mi og kanang tithes sa salary og sa kanang negosyo. Pero praise God nga bisan pa og daghan dako gid siya og kanang deduction kung imuhang ihapon pero wala jud gi kanang ingon na dako lang, wala gid ingon nga kanang naglisod ni wala gyud. Pero dako kayo siya og changes sa amo ang family in terms of bonding sa relationship. Bisan pa amo ang anak nagpractice na siya og COP. Ang COP gyud dako gyud kay katabang sa amo ang iglesia. Karon ang iglesia sa Biacastor nagpa-outro na sa building. O sa pinaagi sa COP. Amo gyud nakita nga
Faithful lang bitaw ka sa mga pag-uli. Dili gyud ka pasagdan sa Ginoo. Daghan kayo kog nakatunan tungod kay ang ato ang buluhaton di ay dili lang maglangkob locally kundi kini globally nga ang word nga mas ako ang nasabtan ug mahimo na ako nga madala sa atong mga kaigsuonan didto sa ato ang local church mao ang local no ang ato ang combined offering plan dili lang dinhi sa ato ang nasod kundi dili makahimo usab kita sa pagpahat sa buluhaton ngadto usab sa uban nga mga nasod. Ang tambuanan sa langit abli alang sa pagpanalangin sa iyang mga katawhan nga abli usab ang mga kamot sa paghatag sa madagayaon gayon. Nagasubay ug nagatuman sa kabubuton sa langit ng Amahan. Gikan diri sa Buanga Peninsula Mission kini si Kapaglaom ay Kamadel Sombrana alang sa MISPA Live News and Commentary. Daghang salamat sa mga report Kapaglaom ay ka og magapadayon kita sa katong kadasigon isip mga piniyalan sa Dios. Sa laing bahin pagtimaan sa 85 katuig sa pagtuo kon 85th founding anniversary uban sa mga mahinungdanong programa o mga pagpaila sa bagong ministro gipahigayon sa Mount Nebo Osmeña, Zamboanga del Norte. Si Kapaglaom Jean Christian Abe Tumarong magasaysay sa detalye. Ka kilometro gikan sa lungsod sa Sergio Osmeña, Zamboanga del Norte ug adunay 2 ka oras makita ug mabisita nimo ang iglesia sa Mount Nebo SDA Church. Uban sa mga pahiyom sa mga kaigsuonan nga motagbo kanimo. Ug karon Marso 2, 2024, nagtimaan sa usa ka mahinungdanong panghitabo sa kasaysayan sa iglesia sa Mount Nebo SDA Church. Samtang ang mga kaigsuonan na nagtigom sa pagsaulog sa 85 katuig sa dili matarog nga pagtuo og serbisyo. Sukad sa ubos nga paghimugso niini, ang maong iglesia nahimong kahayag sa paglaom, gugma ug espirituhanong pagtubo alang sa tanang miyembro nga magtotoo. Sulod sa 85 ka mga katuigan, ang maong iglesia na naghugpong, na nag-uban, ingong pamilya, nagsuporta sa usag-usa ngadto sa kalipay ug mga hagit sa kinabuhi. Kini nga pagbati sa panaghiusa ug panaghigalaay nga nagsustener kanila sulod sa mga dekada, nagbugkos kanila sa usa ka gipaambit nga pagsalig sa ilang pagtuo. Sa maong panagtigom karon, ilang gibag-o ang ilang relasyon sa panaghigalaay nga masuod pa ug mas gikomentar ang ilang mga kaugalingon sa mga mithi nga nagiya kanila hangtod niining mga taknaa. Sa ako nga na-experiensyahan sa una na mo diri nga kahimtang gamay ra gyud nga simbahan. Kanimo oy pirmiro gyud nga simbahan dinhi sa distrito. So among nakita sa nagkadugay-dugay na nga mga panahon, nagkadaghan ang simbahan hangtod karon. Nakita namo ang dako kayong kalambuan tungod kay nahimo na gyud distrito. So mauni ang amo nga pasalamat tungod kay gikan sa una hangtod karon ang Ginoo nagauban ug ang kalambuan nagpadayon. Sentro sa ilang selebrasyon mao ang pagpaila sa ilang bag-ong ministro. Pastor Jigel Imong, usa ka mahinungdanong okasyon nga nagpasabot sa usa ka bag-ong kapitulo sa kinabuhi sa ilang iglesia. Uban ang halalom nga pagtahod sa pagpaabot, ilang giabi-abi ang ilang bag-ong ministro sa ilang taliwala nga gipiyal kanila ang sagradong responsibilidad sa pagbantay sa ilang kongregasyon. Samtang ang bag-ong ministro nagbato niining gitamod nga tahas, sila naghalad sa ilang mga pag-ampo og suporta nga masaligon sa ilang abilidad sa Pangulo uban sa kaalam, kaluoy ug grasya. Nakita nako nga gikinahanglan ang pahinumdum nila sa ilang mga obligasyon sama anang ang ilahang matinugyanon diha sa Ginoo, sa ilahang pagpadala sa ilahang mga katungdanan ingon nga mga magtotoo. Dinhi sa maong bago nako nga distrito, diri na sab nako nabati nga mahinungdanon ang matag gutlo, mahinungdanon sab ang matag katiguman nga naa dinhi sa ato ang distrito nga atong i-develop, atong i-straighten pa natong maayo aron nga mas madasig ang matag usa. Samtang ang iglesia gilantaw ang umalabot, sila nagpadayon kabilin sa pagtuo, paglaom,
gugma nga nagpaila sa ilang iglesia sulod sa 85 ka tuig. Kita nang hinaot nga magpadayon sila nga mahimong kahayag sa kangitngit, tinubdan sa kusog alang ni adtong nanginahanglan ug usa ka testamento sa gugma sa Dios. Kini si Jane Christian Ave Tumarong alang sa MISPA Live News and Commentary. Dang salamat sa paghatag o katinawan o dang salamat sa mong report. Kapaglaom, Jean. Mga higala, dala ang tumong sa kahiusahan sa panglawas. Ang Western Mindanao Conference Health Professional Medical Mission naghatod og paglaom sa mga katawhan sa sitio Panuguton, Dumingag, Zamboanga del Sur. Anihas kapaglaom Florimar Mirafuentes, alang sa report. Usa ka sityo nga nanginahanglan og suporta sa pag-atiman sa panglawas nga nagtimaan sa unang higayon. Ang Adventist Medical Mission Team nakaabot ni ini nga dapit uban ang inisyatibo ni Pastor Randel Harlega, District Pastor. Niining adlaw Pebrero 25, 2024 nga bag-o lang mihimo og makasaysayanong pagbisita sa kasing-kasing sa mga residente sa Barangay Marangay, Sitio Panuguton, Dumingag, Zamboanga del Sur. Nga may resulta nga nagpabilin og dili mapapas nga epekto sa komunidad. Ang nakayunik aning medical outreach tungod kay ato nagipahigayon sa usa ka bukid dayon talagsaon ra kaayo kay usually ang atong medical outreach didto ra sa mga patag pero karon mga higala diri kita sa bukid kay so far wala pa gid siya nahimuan. Nahimo naton siya napili tungod kay sa pipila ka mga tuig wala gid siya nasudlan karon pa gid naton siya nasudlan sa atong medical outreach dayon ato pong ipahigayon atong wali sunod nga semana. Ang Medical Mission Team madasigong gikumitar ang ilang talento nga dunay pagkamaluluyon nga pag-atiman, naghatag hinungdanon nga serbisyong medical sa mga residente nga nagkalisod sa pag-access alang sa kahimsog sa panlawas. Gikan sa kinatibuk ang check-up ngadto sa espesyal nga mga pagtambal, mao ang tumong sa pagtubag sa diha-diha nga mga panginahanglan sa panglawas, samtang nagpalambo sa pagbati sa paglaom sulod sa komunidad. Para makita sa mga katawhan diri sa Panaguton ang lifestyle nga gi-design ni Jesus Christ para sa iyang mga katawhan nga maayo nga panglawas gid. So aside sa advocacy nga ato ang pagahimuon, aside sa consultation ang ato mga services, naatay tuli, naatay check-up sa mata, naatay dental oral health o dental extraction no, sa mga ngipon, dayon naatay haircuts po nga paghimuon para sa mga tawhan. Pinaagi niini nang hinaota nga makita gyud si Kristo sa ato ang kinabuhi isip mga SDAs. Taliwala sa mga hagit nga giatubang sa mga lumulupyo sa Sitio Panuguton, ang Adventist Medical Mission Team wala lamang nagtanyag og medical nga suporta kundili nagpakita usab sa diwa sa pag-alagad ug panaghiusa. Ang maong pagbisita nagsilbi nga usa ka suga sa kahayag nga nagdanag sa dalan padulong sa pagpalambo sa kahimsog ug kaayuhan sa komunidad. Dako kay na kong ipasalamat bisan mismo sa ako lang kagulingon o sa ako ang barangay, ma'am. Bisan pa siguro atuan na silang sa tagsaon. Mura posible jud nga natagamtaman jud nila ba ang kini nga programa nga naabot sa barangay na usagid siya nga dako kay nakatabang para sa mga. Dili jud ko kato umamba nga maingon ani karon ba murag sana kana bang murag bitaw gyud pud ba o murag pugong na kuan ba nga. Salamat jud kay salamat. Ako yung ito lang mo ang pagpasalamat nga dakong pagpasalamat sa 70 Adventist. Samtang ang mga lanog niining makapabagong pagbisita nagpabilin sa Sitio Panuguton, ang dedikasyon sa maong grupo nagbarug isip usa ka testamento sa gahom sa maluluyon nga healthcare outreach. Ang epekto sa ilang mga paningkamot siguradong mulanog sa umaabot nga mga tuig nagpabilin og usa ka handumanan sa pagkaayo ug paglaom alang sa maong sitio. Gikan dinhi sa Sitio Panuguton, Dumingag, Zamboanga del Sur, kini si Florimar Mirafuentes alang sa MISPA Live News and Commentary. Daang salamat sa mga report kapag laong Florimar og padayon sa Garasigon Western Mindanao Conference Health Professionals.
Mga kapaglaom, luyo sa mga pagbag-o sa panahon, andam na pod ba kaha kita nga musagubang sa bagong simana. Kana atong siron sa atong weather outlook, kauban si kapaglaom ay siya dumangkas alang sa Miss Panahon. Kamusta man ang inyong una nga simana sa Marso mga kapaglaom? Paspas ragid kayo ang ato nga oras og kini ginaubanan pirmi og dili mga tagna nga panahon. Busa karon ato na pud pagasutaon ang atong weather outlook for next week March 10 to 16, 2024. For tomorrow, Sunday, mga kapaglaom, we'll have a weather of sun through high clouds with a low probability of rain at 25% o kini pagaubanan og temperatura from 21 to 34 degrees Celsius. Sa Lunes, mga kapaglaom, may temperatura kita from 22 to 34 degrees Celsius and the sun and areas of high clouds na panahon. Sun through high clouds ang panahon that we are expecting to have for this upcoming Tuesday with a temperature from 22 to 34 degrees Celsius. Magasugod gikan 20 to 33 degrees Celsius mga kapaglaom ang ato nga posibleng na maeksperiensyahan nga temperatura o times of clouds and sun na panahon sa Miyerkules. Ang ato nga kalangitan for Thursday kay mostly cloudy apan adunay posible nga mubo nga mga panahon sa pagbati sa kainit sa adlaw. We'll then have a temperature from 21 to 35 degrees Celsius. On Friday, we'll have a temperature playing from 20 to 34 degrees Celsius paired with the weather of sun and some clouds. As we end our week, mga kapaglaom, sunshine and patchy clouds in the long marinade with a temperature of 20 to 35 degrees Celsius are the possible weather that we'll experience. The sun will set on Friday and Saturday in the afternoon at 5:52 p.m. As we approach the summertime, mga kapaglaom, it is important to have a happy and healthy summer. Take advantage of summer fruits and vegetables. In-season produce is not only delicious, but also more affordable. Adding fresh fruits and vegetables to your diet like watermelon, cucumbers, and tomatoes helps support your health and boost your immune system. Hugot panahon na pud kita, mga kapaglaom. In Proverbs 27:6, wounds from a friend can be trusted, but an enemy multiplies kisses. Muna mga kapaglaom na ayaw kalain if storyahan ka og tinuod sa imong friend, if ang iya nga intention kay maayo or para sa imo nga mag-improve ka, kaysa mamati ka sa mga sweet na words or compliments na dili day tinuod og atik ra. That's why mga kapaglaom, choose your friends wisely. Kaninyong Miss Nahon, Miguel Ayesha Dumancas. Till we meet again, dito sa Miss Pa Nahon. Daghang salamat sa mong weather update kapaglaom Aisha. Og mga kapaglaom tungod kay live man kita karon din sa Masgad, Zamboanga del Norte. Atong buot pasalamatan ang atong mga kaigsuonan diring dapita mga kapaglaom nga may mainiton nga may abi-abi sa atong Hope Channel South Philippines team diring dapita. Og mahigala ato sa pasalamatan ang ato nga mga missions and conferences sa makanunayon nga pagpadala sa inyong mga balita sa tibok simana alang sa pagpadasig sa atong mga igsuonan sa matag iglesia. Og dang salamat usab sa atong mga kapaglaom nga kanunay nagabuhat sa maong medical mission alang sa atong mga igsuonan sa palibot. Og doon usab kitay Women's Celebration karon nga bulan. Congratulations sa atong mga kabayan sa ato nga iglesia. Og mga higala, mao kadto ang atong nakalap nga mga balita, atong nasaksihan ang naglaing-laing mga positibong balita o mga sugilanon sa paglaom. Sugilanon nga makahatag kanato sa kadasig ug kalig-on sa atong pagtuo. O kami kanunay nang hinaot nga kamo ug ang mga pulong sa gugma magapatigbabaw sa matag usa kanato. Ang Ginoo magauban kanimo kanako sabtang kita magapadayon sa paglawig aning biyahe sa sa atong kinabuhi. Padulong sa atong matuod nga puloy-anan kinyong kapaglaom makardayha magapainumdom kaninyo nga ang atong kinabuhi lumalabay lamang. Ang Ginoo magauban kanimo kanako samtang kita magapadayon sa paglawig aning atong kinabuhi padulong sa langit nun puloy-anan. Hangtod sa sunod higayon
May our Heavenly Father who watches over us, watch over you and me, till we meet again here on Mispa Live News and Commentary.